Na lagi kabalik tong kuano kasi pangalan ato tong nangharang sa tuwa ba? Ay, oh, tama ka tong balig sapatos. Oh, ato, ang siya kabalik, no? Dugay-dugay na ba? Pila na kabulan no siya kabalik diri. Basin nang nukod to sa tuwa, sig sakitan Ano to sa ano mangluod Diba? man? Nakabantay ka tong gipauli na to siya kay na-discourage tayo sa iyang Ay, sapatos. gani. Basin nang sakitan to. Pero basin di ay mobalik to siya, di Pero ba? bindot kay tingog, no. Sayang kay kayo, no. Kuan kuan ra ba, pero gwapo ba kay tingog may tang balik to, no. Gani. Ay, nagkuan jud ko mamabalik ta to ba kay namindot na po kay maminaw sa iyang tingog ba. Wala gug ma-discourage ang kanang mga kuan kay yang suot. Gani po ang problema, wala ba si kuan Ay, ron oh. si Sandy. Yung sa ate. Wala ba siya diri, no, kay ako ba to. Practice ako diri kadali, oy. Nagpaabot siguro sila sa kuha. Akong imagine nga babae ni siya akong kantaan. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Uy, okay na siguro. Ako, mato na ko. Sige, kaya na akong practice kay kasi mabot dito natin sila magpaabot sa kuha. Ah, madro ko. Lakan ko. Ready na. Okay. Init man, sibog Ay, ka gani bangko. init diri, oh. Naaya diri, no? Labi nagwala si kuan. Ay, oh. Wala si kuan, no? Ya, Ya, Ay, tama din mo diya. asa kaya? Kato man di ba na? Mo diya. Ay, kanta di ba awa? Di ba? Sorry, sorry. Wa jud nagbaliba. Wala asa ka? Sorry, sorry ko ba? Kabalik ka. Kumusta? Ay, Ikaw? Okay ra kayo. Okay ra. Nya. Nagpaabot kami si mo kay dugay-dugay nakawala kabalik diri ba? Ano Karon di pa ay? lagi ka kabalik ya. Magod ko'y trabaho ko kay kaya pa kog tubig nya daghan pa kog kuri-kuri sa balay. Mo na nga, ning kamot ko matukod diri. Gimingaw ba mi si mo tingog ya? Gani. Nya, kantahan ta mo. Saman. Sige ba? Kulang ba mig isa? Asa dito si Cindy? Naa mag-abroad. Wala ka og abroad oy nya. Mo gani nagpaabot na to sa imo nga nya wala namang Dugay man wala kay ka. Dugay man kay ka di. Kami na lang. Magunta siya mula ka, gusto siya maminaw unta nimo nya. Dugay man kani abot. Ah, kantahan ta mo. Mukuan sa ko ah. Ay, ya, bisa ya. Ah. Kusot lagi na imong kuno sa nina. Body odor ba? Mga body odor. Body odor. Ah, ah. Mga manggisip na sa mga Mga body odor. Ah, bang kuan mga masangit-sangit sa kahoy sa ba. Ah, okay. Nya, kantahan ta mo. Sige ba? Sige, ah. Ready? Ah, ready na. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakita, nagsasakta ng damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Pagaling sa eskwela, diretso na ng bahay, wala naman akong paabutan. Wala dun si nanay, wala si tatay, katulong ang naghihintay. Sa tawag ng barkada, sasali ay sasa, malapit naman ang pag-asa. Pag nananatwiran, ako'y pagagali, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Mana? Ah. Ya, pila na akong sayaw kay para malingaw ko. Mas Ha? mas okay gani, Ah. no. Nindot kay Lingaw kayo. kay ba? Napay isa. Kata ko. Sige daw. Sige daw. Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin ito'y makasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na, para may panglangis at may panggasolina. Kailangan ng sipag at tiyaga, sa tagulan kahit basang-basa. Umaaral man, bumabaha man, kailangan ng tungkulin ko dito para sa bayan. Minsan kulang at minsan ay sobra ang bayad ng pasahero. San masungit na kahit na ganito. Nitong buhay ko. Kay sarap kumain ng pinaghirapan mo. Tricycle ang aking buhay. Kakainin ko ko'y nakasalalay. Umaga pala, kumakayod na para may panglangis at gasolina. Tricycle, tricycle. Umaga pala, kumakayod na. Tricycle. Okay, nya. Okay na sa inyo, ah? Okay kayo. Ayo, nindot Gusto ba isa? kaayo. Ah, kana, kana. Kulang pa? Mas Ano the na best ganahan na mo? gyud. Sus. Di ba? Isa na lang, sige. Sige. Kapoy na nga, pero sila, sila kapoy. Basta na mo, mukhang kang yakong ko. There's a lot every kind of life to do it and never little thing. I want my life to be I ain't get you, ain't get you, baby. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Ah, you don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Okay. Pagkalisin niyo, ah. Grabe partida man kay bisag nadagma-dagma. Sige ah. Wala na. Daghang salamat sa inyong gihatag kanako. Daghang salamat sa inyong gihatag kanako. Huh, sayang oy. Ang good tong akong nagustuhan. Si Cindy ba? Manggod, no? Gani, mo gani Sayang kay gani. ako manggod niya. Sige lang. Magkita lang tayo sunod. Balik ako. Basin di ayaw. Kantaan lang yan. Nya, may kay kanta dara. Wala na kay nagdali ko. Daghan pa kong mga. Nagiging nakabalik karon, no? Yung kami ko balik ko kay. Naman. Gani, salamat pud kaayo. Salamat. Nya, biyan sa tamo. Ay, basin gusto ka mang kon. Okay sa dere. Yan. Man ko mga pinam ko kabis palay. Sige. Dire di ay. So diri kay. Wala sa sinde. Wala kong sili. Nya. Ah, sige lang kay basig magustuhan ni din ni kung manghon sunod oh. Or si ate. Okay Wato ra? sa ako ah. Ha? Mato Wala sa ka ako. na gyud ka di nakapapugong. Okay, tama na itong akong kanta. Sunod na punta, no. Salamat. Na ako na nabot tayo time sa sunod kay. Daghan pa kong trabaho sa balay. Bye-bye yo. Sige. Bye, sige amping. Salamat.